Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Oh, asawa mo! Balik mo dali! Balik! Agok doon, be! Balik mo! Papusil ako! Bisan-usan lang ninyo! Oh, sana! Ha? Sukol mo mo! Di na usong balbalay ron! Pinusilay na uso ron kay gubot ng Pilipinas! Ha? Unsa na! Balik mo dali! Ungaw mga ko! Ah, sige! Nasbang mo! Ah! Hoy! Hoy! Oy! Sikaw puldo mo to? Ay, pagbuwan ko, pagbuwan! Ay, sabag ka maguba ng portahan! Tiya! Hain mga traidor kong igagaw, ha? Hain puldo! Oy, kay isugod mo nangita ni Poldo din he. Naunsa ka? Wala ko mausap, tiya! Pero may sobra na mo! Ay, unsa mag ka? Hubog ka dyan eh. Oh, di ko hubog, oy! Hubog ko taon. Nasuko ko! Usay dili ka hubog ha? Kaklaro anang namuha ang imong naong, o niya, hubog kag sinultihan. Walagi ko mahubog, tiya! Nasuko lagi ko! Ha? Iyon hindi ako masuko! Mura kong mahubog sa kasuko! Ngano nasuko mag ka? Kay gisog ko sa itong mga silingan! Ako ang ilang ipasangin lang nga nakidnap sa batang si Ina! Aw, ay dili man ka ha ikaw, ngano masuko man ka? Bakit sa may di masukot diya? Nagigupa man nila nga kukural! Ay, wa ba lagi ka mabunog? Oh! Kaya ako man silang gipabutan! Oh, may armas ka? Ha? Mamusil ka na og tao? Otot! Otot akong gipabuton nila! O ang katapusang nakita naku tiya nga midagan, ha? Mao ang buutan na kong igagaw! Si Puldo! Busa, pag-ausa siya tiya! Pag-ausa siya! Wa si Poldo din he. Tuwa siyang agahon sa mga pater. Ah, ha? Boss, nganong gitutukan mo ko ni mong samaan na, boss? Suko ka na ko, boss? Maayong yung gibuhat Oh. nga inyong gisong si Johnny sa iyang payag. O niya, unsay nahitabo? Napinakong nasuko ka. Nanagan mi kay nagpabuto siya sa armas. Mula kong suko pamtanaw, no? Oo, kanilisngag man imong ilong, boss. Unsa to, unsa to? Kuan ba? Ang armas nako nga ilang nakuha, mo gigamit sa kanahan sa pagpasalba? Animas! Ha? Animas! Animas? Kinahanglan nga mahanaw kang tahanan din eh. Mahanaw siya! Sagdi siya, Dindo. Oh, Papsi! Papsi ka lang, nakabati ka sa among gipanagsultihan? Oo, hindi ko bungol. Ay. Og di, maayo nga inyong palayason ang kaliwat sungo. Papsi, pero kukuan man god kanang daghan ng mga batang nawa, Papsi. Gibalbal ang tanan. Gikuhaan og kasing-kasing kidney. Ayaw lagi pangilabot ang kaliwat ug hungo. Ay, Kay lisod na kung kita ang ilang balbalon. pero Papsi, Papa, kinahanglan makuha gikan ni Johnny ang bata nga nawa. Wa mo'y ebidensya bato kang Johnny. Hapit na, Papsi. Hapit na ko makabaton og ebidensya nga si Johnny. Si Johnny gyud ang ungo nga may balbal sa mga bata ining dapita. Meg, bye! Bay, Jenny. Maing buntag ya, bay. Mayang buntang sab. Kumusta naman? May balita ng babae ni Inday? Wa pagit. Paitang saon na lang natos pag-am-am sa lulaan ni eh. Gabi pa man ang nagsigi og hilak. Nakatuog na lang nagbinakho. Abay, may isulti ko na mo. Ah, ato ta sa ilawom sa kahoy magsulti na. Oh. Belchik. Saman. Mulakaw ka?
Mag-suroy-suroy na ako. Milche, hatagi ko og kopya sa imong nakuhaan og video nga tsinila sa bata sa sud sa koral nila ni Johnny. Ha? Oh, okay. Og niya pa. Mag suroy-suroy man gyud kano, no? Nakoy sulti nimo. Panidi ang kalihukan ni Johnny. Og pangita ang bata nga tag-iya sa tsinilas nga nakuhaan mo og video. Okay. Sige. Mag-send ko nimo sa video sa tsinelas sa bata. Unsa? May nakitaan kang tsinela sa bata sa ubos sa hagdanan sa payag? Oh, bay. Og mauni ang pare sa chinilas ni Ina nga tuwas kapitan. Tinuod ka? Niya sa kong bulos ang chinilas nga nakuha na ko sa hagdanan sa atong payag. Oh, tanawa. Niya, tanawak maayo ang chinilas. Mautuod, no? Paris ni sa tsinelas nga tuwa karon sa kapitan. Oo. Oo niya. Nahinumdum ka sa gisulti sa kapitan? Oh, Ay! Ari lang una ni namo. Kung asa man karon ang Paris ning Mount Chinilas, mao kini ang mutudlo kung hain karon ang bata. bay. Unsa mang pagkahitabo nga tuwa mas payag ang Paris sa tsinelas ni Ina? Mauna nakapalibog na ko, bay. Pero ikaw ramsab kang nakakita sa Paris ini, di ba? Oo. Ako nakita ng usa ka pare sa iyang chinilas sa kasagbutan. Sa kakahuyan. Unya ang usa, imong nakitaan sa payag. Buti pa sabot nga, nabiyaan ni sa bata ang iyang usa ka tsinelas sa kakahuyan. Unya ang usa, iyang kibilin sa imong payag. Dili ang bata ang nagbilin sa iyang chinilas, Mikmik. Unsa? Kinsa man di ay? Ag may kidnap sa bata. Hala, bay Johnny? O sa may nasut si mga una, ha? Parehas patag huna-huna, bay? Gusto kang ipakawas sa tinuod nga kidnapper nga ikaw ang kidnap ni Ina og responsable sa tanang kamatay sa mga bata ining dapita. Tumpak. Parehas yung huna-huna. Mayo pag naimbestigador tang duha, no? Pero bay, bida bay, dili na ni kakomedyahan ang mga nahitapos mga bata ining dapita bay. Gusto gyapon ka. Og niya pa, bay. Ha? Unsa pa may daotang balita nga imong dakar ang buntaga, ha? Gisuong ko gabi is mga silingan. Unsa? Unsa may lang gibuhat? Gusto sila nga akong ipagawa si Ina. Muray gidangat, Ako nang gidudang sa mga tao nga mo'y midagit ni Ina. kinuo ko. Mao nga, wa ko ilay nahimo. Gipabutan ko sila armas. Nanagan ba sila? Nagan. Og, bay, nakita na ko sa Gawpuldo nga katapusang midagan gikan sa iyang gitaguan. Unsa? Klaro na lang kayo nga akong igagaw ang miunay og painit sa mga tao bahin sa kong pagkaungo. Puldo, Oh, may isin ko nimong video. unsa man na, boss? O hubo-hubo? Dili, hubo ko taon. Aw. Kay, Unsa man din na, boss? hubo ka na sa una na. Minaw ha? Mao kini ang kuha sa kamera ni Milchi. May tsinila sa bata nga nakuhaan og video nga di asagdanan sa payag ni Johnny. Gusto ko nga ilho nimo kung si kinsa ang tag-iya sa maong tsinilas. Oh, Kamong dos Milchi ang akong gisangunan ini. Ug ang unang makahatag og report, donay bonus. aw. Ako na ini susihon, boss. Sige, boss. Isihin na ng video sa channel sa bata. Unya bay, unsa may mga plano ron? Pangitaon si Inday Ina. Unsa? Pero asa man nato pangitaon ng bata taon ay? Niya pa ining dapita ang bata. Unsa bay? Wa pa'y napalgang patay. Wa pa mulutaw ang balita bahin kang ina. Busa, posible nga buhi pa ang bata.
bitaw na sap na ungo. Ungo. Babawin niya na lang ko sa amo. Ngipangita na gagana sa agon, Lola. Kaumat sa sudan. Iman akong pakanon. Asam ta na to pangitaon sa ina ba eh? Dini sa ilang yuta, abay. Dini ta magsugod sa daan diin. Akong nakita ng chinilas ni Ina. Sige, mamasin ta nga. Doon na patay makita ang ilhanan din eh. Oh, dini to. Dining dapitan ako mapuniti ang usa ka chinilas ni Ina. Dining kidapita. Diha ang chinilas. Wag yun sa tunga sa daan. Abay, Chani. Tan-awar gud ang yuta diring dapita, bay. Dali, bay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!